Ne, apayin, wara-wara amit manok ate, itlogdan nga. Sayang atin sapay na imported dito eh. Yan. Sano nga ba dito ay Dapat tayo mabalin niya pa ato eh. Sapay imported atin nga. Nyata mare? Itlog, kap. Itlog? Wala, dangata mo nga kwa. Ipakom ay pa-custom na ipa-incubator mo na. Mabalin pa yata no Dangata kwa. asidig nga, mabalin nga ko ito eh. Incubator ti kwa. Itlog. Incubator mo. Sungarod, dangata ti kwa mabalin na daan mo. Pero awan-awan ang mugta na i-altin di fa-farm may nga drakil. Nangina pa no ka. Sino nga tar, dito nga eh. Pero kwa, alam mo ka kasta, eksperto lang ti kasta no panggipias kasta. Ay, amom ka, garod ti kastoy. Mukha, Si kaman nga man natatimang pan. pero bayad ka. Walang problema ti pagbayad. Mano ka diti bayad mo? Sa nga ribo, ano ka? Nga ribo? Apa imported kaya ata? Di imported ato, nagapupe garod di pa ati eh. Di bang bansa eh, impadalada dito eh. Texas ata ron? Ay bayad ka lang kanya kung ta eksperto na may tikas ka. Bayad na? Yung bayad ka, or sa nga ribo lang may kid, eh. Hindi, problema ta. Pero kailangan iti, kung ano ka, iti tuwalya kinlubot. Wala king lupot. Yung tuwalya lang kinlubot, kailangan na lang siya. Baka mabitak pa. Sayang imported pa, may gamit ng itlog, kailangan kimapisaan. Sige, waray nga. Tuwalya lang kinlubot ata kailangan. Expert kaya. Expert ni Kap. Okay, gawa ito. Nakapin ano. Talupot. Matay niya, Brian mong Kap nga. Eh, gawan pa lang. Mapisaan dito. Bistak pa ati Kap eh. Wala di ka, Brian sa maninin. Import ka, Ay, expert pa. sigurado ka lang Kap nga saya ati, Ubram Sa inalam di bayad din eh. Basta buya ka lang kami, buyahin lang. Tuloy meet lang dito, dalan dito. Sigurado ka Kap kwa. Eksperto na, tikasta. Nakapit ay, agkas-kasta kang road ngay Kap. Kailangan nga, Rod. Naa. Agal bularyo kan sa amin Kap. Nakadikas tamit. Napay Ubray mon. Basta buya ka lang. O, gamam. Kay kadiri atakap nga paigi mo pay. Gamam. Ito, Ubray mon Kap. Basta buya ka lang amin, ha? O, gamam. Kay nyami atin Kap. Nyami atin Kap nga. O, buya. Sigurado ka lang nga maupo pa na ata O, Tapay lagi po sa mitin. Isubram di kakon ka. Lukluk pinak maninin nga. Namati. Kadiri nga kwa.